Uy, naman lagi mo dire. Naman gahi ka. Nagunsa man mo dire. Na ako'y kamit up nga chika. Galaw-gaw, ako mansad. Nabuang na ni. Ako pod. Isa ra day tay lugar ani. Ay, lain po, dili. Lamia sa paa sa chika, uy. Alis kayo pre, walay pa kaya. Nitindog akong junior. Uy, ay sa pre, kay chatay ko sa ka, kung meet up. Nasa unahan. Yati, wa pa man mo chat siya sa kuha eh. Eh, unahan ko nyo pre. Bye-bye. Hayahayang koki, oy, jugs man. Pre, kung makakita ang babae kay Koke, dagan jud to ang babae ba? Panigurado, ungas ang naong ato. Ya pre, una na ko di mo ha, kay ni chat ng akong chika ba, tuwa daw dito siya. Yati, wag mo ko chati. Ano siya? Naa daw sa dakong kahoy. Asa naman to kung ka-meet up, uy? Langayan kayo ba? Ulan na, oh. Uy, pati mauni ka meet up lang ko ba? Kalami ba? Uy, kinsa mo itong nanitsit? Ayay, wak ka bantay. Hala, nagisig panitsit ba? Ano ka ba't anong lugara, uy? Dam! Hi! Ay, narita, oh. Bantog ro ako kita. Gamay, dahi ka ayo. Hi miss, pili bang utana? Oh, unsa man call? Ay, kaya pa jud ko. Lagi ni paabot rin mo. Oh, naakol, akong ka-meet up. Ay, ako dito ma'am. Ha? Ikaw dito? Yes ma'am, I'm Arman Isola at your service. Ay, ginoo ko. Sige na lang, kaysa wala. Ay, magpunsa mo na karoon dam. Ali, sabay ka sa kuha. Dirita sa likod, oh, kalay pa. Kali! Tara dam. Si loves me not. Si loves me, giuyab na dyan ako siya. Ganaan, siguro love na ako siya. Unya iya, ready na ka? Sige na, dali ah. Relax lang. Tabunan sa nato yung mata, arong thrilling ba? Sige, sige, sige. Diya sa ka ha, mag-ilis ako. Sige ma'am, dali ah. Asa naman to akong ka-meet up uy. Uy, mao na siguro ni. Hello ma'am, excuse me. Ay, yes kuya. Naakay gihulap dam. Naaya, akong ka-meet up. Ay, ako da ito dam. Ugmaya, manday ani nila, uy. Ay, dodge day dam. Jinjin di ay. Kamutag kamot uy. Ali na ya, dito sa likod o kay walay tao. Ay, kaysa iya. Unsay problema dam? Suotan ni panakoy surprise sa imo. Kini. Tara na yan. Mubalik lang kuya ha. Ay, nahinag-chat. Nado siya sa unahan. Muranig akong ka-meet up ah. Excuse me, ma'am. Ay, unsay ato tay? Dam, nangita kasi imong ka-meet up. Utay, ganina ra ko sig paabot sa iya ha. Uy, ganina ra ka. Sorry kayo ha. Ay, sa ato pa tay, ikaw to kong ka-meet up. Insakto. Wow! Tara tay, sa likod ta. Mingaw kayo dito ah. Kani, mubuto na dyan ni si Junior. Ay, kabala ka. Pabuton, lagi na to na ron. Lord, salamat Lord. Tara, Dam. Oh no! Balik ra ko tay. Boss, okay na boss. Nice ka. Tulo ra baya sila boss, kay wa ni reply ang duha. Ay kabala ka. Ako na bala to nila. Pasi na. Di arang mga oto-oto oh. Labhag yun ang mga naong ninyo ron. Dam, kanina ra mata dam. Apa ka naman niya? Ayaw koy! Human na ya. Kanina dam, kaya andap na akong liso. Ay sige ha, kadali lang ya ha. Ready na kaya? Hindi na ko. Baho ba?
Paratay! Ka! Pre! Yati, ikaw man dahil na cookie. Hoy, ganong naman mo dire? Patay! Impas na putang taguro ani. Yati, murag na isahan yung tani ba? Da, upos na gining kahoy sa inyo. Tagam ninyo. Yati ka taguro. Naray panahon makabalos minimo. Duslakon jud na akong lubot nimo. Paakon ta ka!